Ako problema ati presko, igulyat ati bam. Wa manderon diha sa tibam si Lolor manderon. Lo, kini ako problema ro. Lo, mura di siya problema nga, mura bag suliran ba? O, nagkinahanglan ginis yung blabanong tambag. Kay kini kung akong asawa, mura di ako asawa. Ang buot na ano ginis siya, nagdigosyo mo siya bisag unsa. Pero aron ninyo yung masabta ng akong problema, no? Inaniyaw na ko pagsugod ng tanda na. But will you say that you love me and show me that you care? Say when I need you, you will always be there. But if you go and leave me, this I swear is true. My love will always be. Berbeda. So yaon jud kay kung kanta-kanta uy. Duwit jud ka nako. Kanta-kanta pa, biliba na ko. Nga na day magkanta-kanta ko sa dik. Unsay problema ana? Ay, kuan, may buong lang ko ta. Ngano may buong man ka? Ay, kuan ba, kanang ako magwita sender nga nung ikaw may mikanta diha. Ay pagbuot kay request ni Beber, sige pa rin sa salgado. Ay nay. Bitaw kay na nimo. Ha? Ay. Bida, garaan na pa request for Ay bida. nay, ni request oy sa mga ganahan lang gud. Kasi tuyo nimo sa buka nimo nag-practice ko dire. Sa praasam na Imo lang practice. yung gibalda akong concentration da hibaw kang practice sa dirig maayo. Pero sa na nimo? Para pa Ha? Para pa unsa na practice mo? Panaygon. Para pa igon? Yeah. Bida. Nya, dili pa man tong Pasko katay mo. Ay pagbuot in case man og dunay request. Bida sa kinahanglan pa gyud ng practice. Uy, Cedric, ang tanang butang dinis kalibutan kinahanglang tunan, kinahanglang praktisan. Mao nga ayaw kog sa muka ha. Lakaw na, paglungag na dito. Di kukma ko. Pag-practice! Daan pag yung ko pagkakinod. Kwe! Ransi, unsa man, mudayon kayo mo negosyo. O gamal, ako na gani naglimpyuhan ng among tindahan o. Unsa man ang mo negosyo, mandinda ka na sa sari sur. Dili uy, maninda kog sudan kay gusto kayong halin sa sudan dinis amo mabuntag hangtod dagis kabi eh. Pila man mo gusto puhunan. Mukuha ko ni mo og 10,000 gamal. Pila man akong inadlaw ana. Okay, ato ka na sabutan. Kadito ako pa parking ang motor. Salamat kaayo gamal ha. Wala problema, basta ikaw, no problem. Sulit sulti lang ikaw kung unsay mo puhunan gusto ha. Ako dugang. Sige mo ingon lang unya ko nimo. Okay. Ano sa mga sugod tinda? Dahil Nancy? Uy, kahawan ko na ni nga mo tubangan tao, no? Unsap ni mo lang bisa. Dahil Nancy! Dahil! Sam ni Bihana, oy! Dahil! Oh, ngana day ka? Ni half day ra ka? Sa'yo di ka nigrahe di ay? Oh, bingaw kayo. Uy, sakay ras taxi kay Halide. Yan nga, ngumpra ka? Oh, para tinda. Oh, kuya, wagod. Saan tindihan mo? Maninda kog sudan. Kwartahan di ka, di mo ka kwarta. Niluon ko. Iyay ka. Yay ka. Sa yay ka, jojo ka. Ngano nagtuog ka nga ikaw ay mobayad ini? Ako man ko'y mobayad. Huwag asa magkagibayad, anak Nancy. Kani di ay, sakita na ko ini. Magdigusyo ko kugod. Maninda kog sudan. Kay sayang kaayo akong talent sa pagpangluto, di magamit. Mao nga, nay, namay nagpautang. Ala, sige. Sayang kayo akong balibaran. Uy, No, kinsa may nagpautang ni mo? turko. Ano, sa ito'y. Pag sure, ngutang kag turko. Asa day ko mangutang sa bangko nga pangitaan man ta collateral. Unsa may akong ikolateral? Kining kura nato. Gamit kita ni mo problema na siya. Ay, What? ginoo ko ni mo. Ay, Nga naman intong ka, anong gitagaan man kag problema? Di ba ikaw akong pabayron ini, oy? Ang kita man ako sa akong tinda may akong ibayad. bida. Nakuwangan pagka sa akong gihatag ni mo, day. Hala, nangutahan na ka kung nakuwangan ba ko? Sus, ginoo ko intaw ni mo, Cedric. Uy, halos kada adlaw, wa kay laing isulti nako. Nga wa ka kakuha sa boundary day. Kakapoy ni mo, igo ras boundary day. Pulos ka lang boundary. Pero dire nako, wa gyud kay boundary. Mao nga pasagdi ko. Kay di ko gusto nga magsalig na lang ko nimo. Kay kung magsigi kog salig nimo, sige sa kog kapas mo. Ano niya siguro ka mo sinso ka ng negosyo, day, ha? Oh. Basigo sa kaadlaw na niya? O di ba ugmar na kutob? Nyawa na ng sunod adlaw? Autan lang. Ha,
Basta ay kong hilabti ning akong gibuhat kay panginabuhi ni. Kasabot ka? Nancy! Nakalitan ko sa gibuhas kong asawa taon. Wag yun sa musulti na to nga. Doon na siya mga plano ba nga magtukod sa karinderya. Huwag unsa pa na diha. Pero sa akong bahin, wag ko makasabot eh. Kaya nalipay ba ko, kulbaan ba ko. Unya to. Oh, purbida no? Kadaghang nangaon. Uy, mura kong kalipay yun na. Naong kami. Pre, si Drake, pre! Uy! Pre-Dinoy! Pre, hindi aplik ka. Hindi aplik ka. Nakay hatod, pre. Tama ay, bay. Mga pre, kau sa ko kay gutom na. Oh! Ano hindi ka magkano na dili? Oo, pre, may dinhi, pre, kay libre sa ba, pre. Nya, lami sa kay tindira, pre. Murag balbak ko, ah. Ano ba, ha? Ikaw, mo sa mga ganito, pre. Sa kakaon. Amo aman ni, pre. Oh, ha? Lamig kang kinira sa. Karungol pa ko sa. Ako to asawa, pre. Ayaw mo dito Ako asawa Linda, di, pre. Ayaw mo dito sa awa, pre. Oo. Pagbida, no? Ako tao na asawa, pre. Asaan na, pre? Asaan? Kumpare na bata, pre, no? Aha, asaan na, pre, asaan na, pre. Saan na mo tanah, pagyo ka? Kana! Ano mo rin ba kuha ba na? Ay, jo, katupi, un, sabli. Palimigo! Oh, Ano sa ka, pre, pre? asa magkabukaon ka ka? Mana, pre, napik naman gani ko, kita ka. Sige ka, pre, pre. Diyan pa ko, pre. Kandahan eh. Inubay nito na, sagasa lang. Dahil sa may south, naburo sa may north. Probida, ibo ginita. O, ano ka? Ang nagis ka? Ibo, pandol, taganan. Ha? Ibo nis kong asawa ka na hana. Kidot ka kong kumpare ay. Oh, lagi na, hurot na. Muragwat na mga gusto. Hurot na sudan mo. Urot na! Unsa ba di ay? Ako pa. Basta lamigan na imong sudan, dugokon gyud kas customer. Kon bitaw, pero ayaw kumpiyansa. Kay di naman tanang customer. Gilamian sa imong sudan. Ang uban, ang tindira. Uy, ilahang lamian, ha? Mura ko ng balbakuha. Naunsa ka oy, lahi man timpla nimo. Naunsa ka si Drake? Lahi timpla. Hilom di oy. Haris ako, paway ko. Asa ka? Puhuway gani. Unya? Unya unsa, ha? Unsa yun niya? Mubiya lang ka, abi ka man nakakaon. Narkos kong kwarto eh. Purbidang paway ko. Mao lagi, mubiya lang ka. Unsa man ang imong gikaon? Ha? Unsa ikaw din? Ang imong gikaon ba? Oh. Duha na matukon ba? Yung ano nito ako kikaon? Ibayri ko ato eh. Ha? Siha, bayri ko ato. Oh, hapil na ko sa bayadan eh. Hala, ang akong sa di ay. Nga naman, exempted ini. Lain kayo na. Bana ko ni mo niya. Pabayron ko ni mas kong kaon. Unsa? Natural. Nagtukang libre to. Uy, si Drake, inutang ko tao ni akong gipuhunan ani do. Ang akong gipuhunan ani inutang. Wa ko ikabali. Kung imo utangon to, mong bayri ko to bayad. Doy! Nakaingon ko murkanahan akong asawa ni Kalakiha. Ako ngayong bana, iya mabaybayron noon sa kong ikaon. Awa siya malipong. Tama ka, di ko mo bayad. Di ko Kano mo bayad ba kung bana mo kung limo taon, oy? Why ba na para sa negosyo Ang si Drake? grabe naman sa kakaon, oy. Bayri ko ato. Kay wa ko ikabayad sa turko. Bayri to. Wag yun man na akong asawa isong-isong gugod sa mga diha. Pero binagi pabayad, yun ko. Mao na nga, tungod sa kong kalagot. Awas ko muhatag sa kong kitang taksi. Stoy. Si Drake, asay mong kita dairon. Kaila ta? Ha? Asawa ko ni mo eh. Oh, purbida ba na ko ni mo pabayad ko ni mo? Kung ngita mo sa kong kita. Natural. Unsa di ay. Ako may imong asawa. Oh, ako bitaw kang asawa. O niya, unsa ba ko? Di ba ko ni mo ba na? Oo. Barat na bitaw ko Kung na. ano ngita mo ka sa kong kita, ha? Nga na magkikita diha. Kada rin mo karinderya. So, di ka muhatag ako si mong kita. Purbida ka nung muhatag mo ko. Di ba galit ka pagkaon ako? Unsay dili? Ikaw mong gani mo pinakadakog lamoy. Nya, wa kong bayad. Bayad ba ko sa kong gilamoy nga daghan kayo? Natural kay inutang na kung puhunan ako ana. O niya, ginutang, babayron din ko ni mo. Bana ba ka ko ni mo? So, di ka muhatag si mong kita. Sige. Ay kung tagay si mong kita ha. Bantay magyaw-yaw pag maputlan tas kuryente ha. Bantay mo reklamo ka kay nanimaho na kag anghit ha kay wa kay kaligo kay naputlan tas tubig ha. Reklamo niya na ako ha. Bija, oy! Katag ko sa akong kita sa kong asawa raon kay gihadlok man kong putlan mig tubig, putlan mig kuryente. Mao nga, wa ko nahimo taon. Paghatag lang gyud ako taon sa akong kita ngadto niya. Unya? Oh, sure. Oh. Uy, Kamal! Hello! Hi!
Murag mo yun mo negosyo na daganagan suki. Ay, giganahan sila sa kong mga linuto, Gamal. Mao ba? Lambi ko ilay ka mo luto. Pwede ba mo kaon? Ay, uy, pwede kayo, ikaw na gud na. Dali, tingkod sa gari. Kung sumasod ani mo, pabili lang. Pida. Nahakim AI. Mingaw man. Gutom ako na. Ako gutom kayo. Ay, gamay na ako sa karinderya na mo. Mukaon ko. Oh, kasayo gud mo ni Grahe. Pag alas 12. Gutom na kayo ko dahi. Okay, pumahaw ganina. Painit na taon ko. Napakaisundaan diya. Naa pa. Pero oy, ay nagkat ang humba ha, kay mahal kay na. Humaw na yung paborito na to. Noon sa mataon ko. Ah, sige, kan-a, basta bayri na ha. Ilis ko lang sa na dahi. Ay, binuang dia ha. Unsa man, gusto kang ikaw mo akong ibayad sa turko? Ha? Naano ba ng turko? Ayaw lagi eh. Adlukol man tani mo ng turko. Ilista na din na ha. O pa taon ko makatang border rin ay. Nanasad, ang rason, boundary na O sad. lagi bingaw kayo. Ay, Kabaya, noon oy. sa mataon ka. Uy. Lisod ko gatang border rin. Basta uwi pa sa hiro ako makitaan. Haba na ay. O tangal ka nagkaon niya ko. Utang ba roy? O, Ngayon ay Nancy, mangutang ko na si Mama o munggos nang. Ayun man sa pansit, aron lang ko ng Sabado pailan. Ay, Inday, ingnas mama ni mo, nga dilan sa ako magpautang ha, kay wapa dyan ko, ikabali. Mangayo lang nagsabaw ng big. Ha? Kaluoy, betangan ni bataa, uy. Ah, sige. Kanilang pansit ha, tagaan kag sabaw, kadiyot. Oh. Kaya na ba, kidala lang sa kakababutan ako sa mga customer ba? Luoy taon kayo itong bata o taon to'y amahan taon. Inahalan taon nagbuhi ato. Ilo da sirdi ko sa baan ni mo. Dara, Inday, oh. Salamat na Nancy ah. Tarawa. Ngayon pa pasalamat. Na ikaw, ano mo ka? At ako mga nako, tutok man ka. Tanaon sa tunang kong bata eh. Oh, pautang mo ka itong bata. Abi na kung di ka pautang. Eh di man bitaw ko magpautang bitaw. Pautang lagi ito mo bata eh. Pautang lagi ito mo. Ay man tong bata, kay mo sugot lang sabaw ang isuwa. Kung ako gitagaag pansit. Ikaw, asyuso ka man kaayo. Di man ka mukha di humba. Bida sa darong. Lamay mo kayo ng humba. Hilo na! Bahala! Di ka kapag na. Ah, Pwede balik lang ko bayad. Wala pa ko kapaningil. ay okay, may problema Gamal. Sige, unya na lang. Sige, ilista lang ka na ako ka o Nancy ha. May problema Gamal. Sige, ari na ako. Sige. Tanawa. Binuang ni imo na siya. O, saka sa binuang. Di ko malabutan ni binuang ni imo. Binuang ni! Di ko malabot yun ani. Naunsa kayo sa Di pa utang to nimong turko niya ako hinoni mong bana di ko mo pautangon. Binuang ka na. Hilom da si Drake. Labayo ti ka ni takuri ron. Oh. Gipautang ko to kay mao to akong gihuwaman og puhunan. Ha? Ah, di ko mahadlok sa di pa to mo bayad. Kay ako maoy dulid akong utang at tawhana. Ikaw, nari kay gitunong nga puhunan ha. Wa, hal-hal ka man lang. Najek! Bayo ko kasabot ko asawa murag para ni ano di ko niya ba na murag day tao yung pagtanaw nako. Maong pagkagabi eh. Istorya tagtarong ni be. Sa mga istoryahan, asok sa mukha, bi, kinagista pa ko sa mga palitunon, nga mga lamas para ugma. Day, magdiayon taon-taon. Hindi mo ko ingon ta. Laing tao ni mo. Ay, unya, unsay problema ni mo, anak? Daman sige, magtiayon man ta. Og tungod kay magtiayon ta, kung unsay ako, mausay imo. Kung unsay imo, mausay ako. Oh, pero, barbida, ano mo Ilam da, Cedric, oy. Unsay ako, unsay imo. Kung unsay ako, imo. Kung unsay imo, ako. Oh, nga no, di ay. Nihatag kasi mo, ha? What? Saan naman? Nahibaw ko, Cedric. Magkanang ihatag ni mo na ako, sobra na lang na. Kaya ang tinuod, nabuang nakastungkits. Mo nang pirmi kang ikabayad sa boundary kay na akay kita, imo man nag-ipusta ng tungkits sa tawa ka. Isultin mo na. Ay, pastilan bayan ni mo. Ay, wag ka kabantay ha. Nga halos sa mga suki na ko diri, mga taxi driver, mga kauban ni mo ang uban. Oo, din. Nagtuo magana sila. Ngay kami naghatag ako puhunan kasi kailan kuno kadao. Pero wa kay gitunol nako diri. Kun asa imong daog ambot hain, gihatag tingan mo sa imong kabit. Wala, nagasulti ay. Wa ko pataka. Pataka niya. Ini akong pagpaninda. Pagpangandam ni sa umaabot ni nga tingali usa ka adlaw ana. Mubiya na kanako. What? Adto na ka magpuyog sa imong babay. Jesus, Mary, and Joseph. Iampil pagila nimong Jesus Mary Joseph. Oo, sa di. Di na ko mahadlok nimo. Di ko mahadlok abiyaan ko nimo. Kun mubiya ka, na daghang ikailis na ko nimo. O ka na ng turko ay. Ursa!
Mao ni akong problema ron murag nasudlan na magdi maayong utok yung akong asawa taon murag nasudlan og di sa demonyo kay madada pa man di pa sangilan minuon ko nung binuang ko mawa man uta nagduda ko nga nagsulti ani katong akong kaubang driver nga bisag nga minyo na to siyang kadaghan naagyapoy uyab bida ibog ra ba kay sa akong asawa wa ko taon wa ko dautan is kanahan akong kumpare tan-aw ra ba nako nga murag may gusto yun siya sa akong asawa. Unsa man, unsa man lo, ikaw, idara na magyug ka lo. Ati Pres, palihog tabagi ko niyo, bi. Unsa man kung kamoy pasultihon, si Drake. Hello, Ati Pres! Good morning, good morning! Sa tara ito magkaisunan. Oh, uy. Lo, good morning, di ba niya, lo? Oh, awa, di yung tingog, manong maaan lang natin. Kana na, ubo-ubo pa. Ubo-ubo pa, lolo. Good morning, Lo. Sa tanan na itong mga kaiso natin, Pres. Okay, Ate Pres. Huwag ko ikaw ba si Lolo la. Lo, aring Lo. Pag-istorya ito, Lo. Dali, Lo. Lingkod, Re. Oo, sa kato. Lingkod. Kani atong problema ron, Lo. Tama ni siya. Si Drake ni Lo. Kani si Drake, Lo, driver taxi. Karon ang iyang asawa, nagnegosyo og kananan, kaya nanguwam sa turko, si Gamal, ito yung pangalan atong turko. O niya, nagnegosyo, daghan siyang mga suki. Pero siya, Lo, di man pakanon siya asawa, pabayron mga taon kay negosyo lagi kuno. Pero si Gamal mo kaon, ay way bayad kay dito kuno siya nang huwam og kwarta. Unya doon na sa ni siya kumpare sad nga medyo maoy ambot lang sa iya man ni pagduda no kaning kumpare niya nga si Digoy siguro tayo nga naniyang kumpare nga may nasulti siya nga asawa nga sige siya duwa og tungits og unsa para diha kay si pare Dadoy niya pare Dadoy sultian niya nga asawa kuno nga naduwag tungits kay masuko naman niyang asawa lo kay wa naman siya ikahatag taon kay mahurot lagi kuno tong its unya gidudahan pa noon siya nga namabay siya unsaon man ani niya lo nga kanis paridado ra kuno niya Ati Pres mao naghatag og kanang impormasyon nga magduha siya tong its kay kani iya paridado mo gidaot siya kay naibog siya asawa niingon niya asawa nga sige layas biya dinhi kakadaghan ko gipuli nimo usan na ng turko ay nga ako gyud magkwarta Padungga ko no ko sa iyang pangultan na gulya. ang pangutana niya kuya lolo mao niya ako problema lo ha kay muran magdi maayog sud ang utok sa kong asawa gipasangilan naman hinung ko nang binuang ko wa man unta taon ko nagduda ko resulti anilo kantong kauban akong driver nga si Predadoy kay ibog ra ba kay taon sa kong asawa wa ba ka ako dauta di kanahan tan-aw na ko murag wa na gyud gusto nako ang akong asawa sa may buhaton ako ani palihog tabagi Ako lamang nga gamay una-una nga panid undo. Panid kana siya ug unsay iyang mga kalihukan. Kay ug kadtong giingon nga pabayron siya inikaon kana noon murag na ako'y kasumpay ang gamay kay dili ka usab bitaw nakaabang ko kwarto nga naninda sila nga nagpaabang kwarto. Inikaon niya ang kadtong mainom nila nga soft drinks iyahang bayara bisag sa mo naninda kay aron kuno dili madaot ang kwintada. Iyang utang kwarta dito sa sudanan bayad at bisag yarang tinda kay aron dili kuno maihap o aron dili madaot ang pagkwintaon niya sa halin ang adlaw maloy sulti apan kanang katugingon nga pagduda sa ako nagingon panid ilamang undo punta na imo asawa ug wala ba kanay usay tawag kana bitong sa mga batan-ong Tagalog ulat kitawag nila pagnanasa nakadungog pagnanasa sa iyang wala ba siya pagnanasa oo wala ba driver si Dadoy wala ba pagnanasa si Dadoy o wala ba sad si asawa pagnanasa dito turko Mao na, murag duhay nasa ni. Oo, o kung naman ko ipaambit din nga gikan din is magkasulatan. Oo. Sa Hebreos 4 versikulo 13 walay butang nga matago gikan sa Dios ang tanan dayag ug makita siyang mga mata ug kitang tanan maghatag kaniyang husay sa atong binuhatan kini sa bag-ong kasabutan apan kung malingi ka diri sa daang kasabutan naagihapon panulti hundre nga susamag unod gingon kining tawhana ni kini sa Sirach 23 versikulo 19 kining tawhana mahadlok lamang sa mga tao wala sa magkaamgo na ang mga mata sa Ginoo mas hayag pa kaayo kaysa udtong tutok. Kung doon na magani pagnanasa sa sinulti ang pas mga Tagalog nga batanon, panit di lamang undo. Panit di lamang. Kay doon na may panulti hong gulyat, kinsa kuno to nagsili, mao kuno'y hangan. Sa iyo na kayo na panidaan, Drake, kadas Dadoy. Dada sa inyo, pahubog-hubog ka. Nigubog-hubog ni mo, tanawas Dadoy di mo sa kwarto siya tawa. O, pero tikatik ragog ka, hubog-hubog ka, panidaan na ni mo, ana ra. Magpatugtog ka. Patugtog ka. O, ana.
Oh. Ana ra, tugtog ko ka, kago ka. Unya bantay dadoy ug di mo busul sa kwarto si asawa. Ana di mo masakpan diha, ha? Hasta putong turko Goliath. Ang turko murag wa toy pag-ibog, wa toy kaibog ni kanira gyud si iyang asawa mo naibog sa turko. Lo, kay ang turko gigamit ato niya kay mao may hulmanana niya kwarta. Para baligya taon prakuan niya skuan mo nang di niya pabayron sa may katurungan sa iyang asawa dong Drake aw imong asawa nga di niya pabayron ang turko kaya na sa gamit ang kwarta. Murag, Usap di lang. murag itagak na lang siguro Goliath. Taktakan lang sa iyang itaktak lang. Ah. Pag tinigtanan nga mga pagduda ni mo, si Drake matoy nga. Si Drake. Pagapanid ilang uno. Ay ba si Drake Tapia? Gabs. Asan na Cruz? Ha? Wala na ko lilo kams. O sa lilo. Hindi tapya. Gianog sa lilo. Ba sa lilo na kuan? Lilo. Lilo ba sa dagat ang lilo ba? Nalumo sa lilo. Hantor garo makita. Lilo ba ka ng hangin? Ay, tornado. Laido. Oh, kadang alipos. Okay, kung maghisgot ka gili og lilo, sa ato pa dito dapit sa liluan, kinagang lilo diha. Dili ko mahitabo ang lilo. Katawanan na sa dilo loy. Dili ko mahitabo ang lilo, tas konsolasyon. Kabaos. Nala, di ko na kukotob. Sige. Oy, baon na lang na dong. Si Drake, bantay mo asawa ha. Salamat tong si Drake sa imong pagbadangat ting atong tulmanon. Kulay ko ang puzzle, Tihan.